Likuan ba murag. Unggul ba? Tail shot, ge. Alright, panaog na sa mi mga kamananap. Tour ang view. Yeah. Pwede ko yan to bago ay. Wala lagi ko kapag Kuan ko ba? Ni gilahi mo di mo ko. O tayo hundo ni mo. Ay. Sarap ka. Ay. Yeah, again. Kamu sa kuan. Okay. Okay, alright. Survive Rio. Lagi? Oh, tadi sirpun dia.